What's up daw? So guys, may buntag sa inyong tanano. So naata diri karon kay naatay nakita nga saging nga murag karon pa nato nakita sukad sa atong kinabuhi sunod sa pila ka tuig na nato aning pagpuyo ni kalbutana. So karon akong hinabion ang tag-iya. So naa si tatay ug ang iyang mga anak. Ano iyang mga anak. So karon guys, tay asa man ang maong saging tay? Di adire. Oh, dali uban ni guys, dali. Dali. Tanaw na to saging. Tanaw na to ang Hinila tayo. So naa diri ang saging guys kay. Naa diri mong saging. Ay, kani day tay. Oh, kini. Oh, so kani ang pinaka kahibulungan ni saging. so mao ni ang saging guys no. So si tatay siya ang tag-iya ug yan mga anak. So sukad tay. Sukad dagidad kung 84 karon pa ko katanaw ni saginga. Ngayon Sukad na gawas sukad. siya. Sukad. Sa dugay na nimo pananog og saging tay. Karon pa gyud. Ni katanaw ko ni. So pala dagog doon sa video daw. Legit gyud nga diri nga punon. Oh, legit gyud do. Oh, legit gyud siya. Dili wala jud ni siya ingong gitusok. Wala gyud. Wala man mo gitusok na. Oh. Sige makaingon sila gitusok ra. Wala. Oh, wala jud. So legit jud. gyud tay no. Legit. So tay ikaw ginagtanong man imong saging. Ako. Dugay na dughan na nakuha in saginga. Ipamatay ng ganisahan ako kay gagmay na. Unsa man nga klase nga saging tay? Medyo bata pa siya no. Unsa klase Bata ni? pa man ni. Murag Umuda ko siya. tinitindok ni siya. Tindog nga Mo saging. ana katason subag langaw katasin. Katong lami nga saging nga tindog. Lami kayo. So mao pa lang ni siya tay no. Oo. So gamay pa lang siya kay mo pa may pagpasugod og pamunga. So pila na ni kabulan tay nga imo nakita ani? Wala ni mga ang nakita na ko ni ilusot pa ang iyang kuan kanang puso. May Oo. puso man eh. Oh yeah. Oh, kini ba? Kini yun? Oh, muna yan puso. Kani. Muna taptan sa puso. Nanton. Adili na siya na nagkuhan sa bunga. Tuloro ba kasi kaya yun? So dugay-dugay rin ang tanong mo na discovery. O dugay-dugay nakita na ko. Tulo ka Niluay ko sipi, pero magbana pila ra ka dawin? basagana ko ba kay basig mamatay. Tulo ra ka sipi pero pila ra ka dawin. May kaayo. So wala, ikaw madam, kano sa alam po ninyo mo nakita madam nga nang inanin? Ato pa yung aging adlaw. So ikaw Sabado, madam? atong Sabado. Atong Sabado lang. Oh. So si tatay is dugay ra, wala pud mo gisultian ni tatay. Wa ni saba akong papa. Wala magsaba. Tay ngano wa po ka musaba si mo? Wala ko magsaba kay basig unya hilagtan magabata ba akong ilikayan. Maayo. Oo. Kay naglusot pa man ni puso kini niya. Papa man ni kini. Wala pa. Karon sila kadlaw pa man ni lusot. Tanaw na ko. Nagsugod na siya. Kag. Ako nilili. Tulog ba kasi pigay. So karabuntag di mo siyang ginatanaw Ay, diri tay. ako. Natinga ko. Bubul naman dire. Ay Ah, tigagis tao. Kay ari naman ko tigagay dire. imo ra siyang ginasikreto karabuntag og tanaw. So Tanawag. parang daw og video daw. Gikan diri sa punuan no, legit gyud siya no, legit. So wala gyud matawag nga kwan sa taas daw, sa taas. Antod sa dahon. Oh. Sa dahon. Sa dahon. Sa ubos po, sa ubos. Kita man mo sa ubos. So legit gyud tayo no. So buhi gyud siya nga saging. Buhi nga saging dili ka patay. Buhi gyud saging niya siya. Ta pila lang ka ko ano. So tayo no kay bulungan po tayo no kay pila nakakatuig nga Numra, pito ra ka Ida kuan. na ko og Ito ka. 88. Dawin. Karon pag kagaw. Uno kay mabali. karon ba gyud sukat tay. Sukat. So Ako na-image. magay nagtanong nila ako dara. Ay ba mo daman yung Bitaw po tayo no kay sukat karon ba ko magitag saging nga nanay. Ako magbala. Kay So guys, mo gino na image pod ang mga anak og si tatay og labaw nako. So na image gyud ko nga naay saging din ngayon anay. So pasalamat po tani tatay nga iya pong gihatagan tag higayon nga ang iyang saging yang ipakita sa kadaghanan nga medyo bisag si kinsa siguro matingala magyud ko kay legit ba gyud siya, wala gyud siya yung nga gitusok or unsa o wala gyud siya o aging tinibtiban. Kita man imong buhi kayo. Makita yung ang buhi iyang- kayo, so wala gyud. Kanaram ko siya. Oh. Napatay na siya. So, ang legit palit, yun. Sulit yun ang gikan Sulit ko siya sa punuan. Yan yung Sige tay. So tay, daghan kay salamat tay imong ipaambit daghang sa salamat. amuha. Daghang salamat. Saging. Salamat po. Salamat.
Salamat kayo no sa pamilya nila tatay o ni madam. Nga salamat kayo nga ilang taghatagan. Ingani ra jud kog tuyo kay para ning tan-aw ko sa saging ug unsa ka tinuod. Okay, salamat kayo madam. Ikagtagom ni. Tan-aw jud ko ko. Salamat Di kay ka madam. tagom tan-aw jud ko unsa jud ka tinuod ang saging. So Nakita na-miss yo. na-miss Na-miss ko, na tinuod jud So diha. gahapon pa ka nakabalo Oh, madam. maghapon pa jud ko Imo nakabalo. igsuon kanang saan nakabalo to? At Sabado. Sabado pa daw siya kabalo. O, Sabado pa. So, salamat kay madam. So, salamat sa mga anak ni tatay no nga gihatagan po tayo lagi gayon nga atong mapapublish ang ila ang saging. So, tayo daghan kay salamat sa imong salamat. paghatag o pagtugot sa mga nga among ipakita ang saging. So, thank you guys. Thank you for watching. Please subscribe and follow my Facebook page and YouTube channel. This is Team Panohak. God bless.